Oy, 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 oy. Ano ka diri lang? Indutan o graha. Oy, as in, nindot juga ini San Carlos City. Murag improve na ato ang lugar, no? Na-develop na. Nana siya murag ka ng... Unsa kini tawag Murag ka na sa Manila Manila Bay. gani? Manila Bay. Manila Bay? Oh, Murag Manila Bay. Nindot na siya ba kay limpyo kayo. Mara siya tawag Manila Bay, San Carlos. Pero nindot jud siya. Nindot Kay kayo. sa kanan yung na-experience gyud Oh, ko ang di ba? mga sigat. Nana tiba kung park road, di ba? Marina Park, sir? Oh, Marina Park. Nindot kayo. Improve dito tong lugar karon. Nindot ta na Ang palibot. kalabanan jud ko na-experience atong lain lugar ang pinaka pirmi jud ba cleanliness ba. Kani jud San Carlos Oh, no. grabe kini pirmi ang San Carlos atong Limpyo, lugar. no? Maano pirmi sa bakadaog sa kanang clean and green. Oh, Kay limpyo. limpyo mo kay diri gud no hapsay kayo. Awa, paparehan niyo, awa. Kung nakay problema, diri ra kas daplings bye-bye. Oh, wala sige tawag nila Boulevard, di ba? Boulevard, mo ni Nindot kini sa una akong mga kaagi diri. Nako mananaan sa manhin tanduwa diri. Unsa man pod? Mananaan ako kung X. X. Napog ka, hisgot apog kang X. Ay lago kasuko gud isgutan na gud nato gud na man gitawag man nga isgutan na to mga memories ra man na o man tinawag ka na. Unsa man tay mong X? Gwapa pod to. Gwapa pod to nako. Medyo gwapa siya, medyo Amerikana po to gamay. Mahili jud ka sa Amerikanahon no? Oh, mahilig ko sa Amerikanahon kay mas may na lang ning inalit na dapat ay Amerikanahon nga asawa. O di ba ang away so na pero ato sa lipay ko nakasawa ko Australiana. Pero abi nimo dili ko ganahan hisgutan ng mga XX. Mao bitaw gitawag na siya X kay X na wala na. Dili na nga hisgutan, dili na balik-balikon. Pero hay pa ato, okay ra lang nako hisgutan man na. Pero murag nakahinumdum ko ani sa una. Murag mao man ni sige tawag og mini warp. Oh, mini warp. Mini warp. Oh, murag diri pug ko, diri mi nag-dates ako ang unang uyab. Wapo ba ko di ato chuchu ba kay to. Napalos mo ka noon nga ka. Unsa? Murag diri mi nag-uyab sa kong first nga uyab, murag diri mi nag-date. Murag mao jud ning hagdan-hagdanan nga nag Ya gwapo po to. wapo ba ato siya magka ano ba may pagkapuko Martin pod. Ah, di istoryahan ta ka nako di dala dala pa kag imo nga diri nya. Dili ra man nag-share man ta. Nya pareha na ko magpuhon jud. Wapo mo to siya pero mas Kasi pangalan. Si kuan man to siya si Karong so dira. man kaay. Kasi aura man ka na, hisgot ra man tas to mga ex. Oh, ana ba? Ano lang nag-ana kay Gani, Ano ba tayo? ana ko. Ang pangalan nato si Kwan, si Boy Suntok. Dili ay. Si kuan to So siya. dito kay lugar nindot kay ang panahon diri. Pero hay pa ato ba? Oh. Nindot jud kasi diri no? Nindot lagi, ihulog ta Dili ka dili no. ka nagdalag chicks. Ay na sige balik ana biki, papariya na buta ato ni Kwan ron nga nag-away ron nya nagbalik ra pudi ay. Normal na nagbalik kay Dapat yung ganun. nakikugmaan ay pa masiyang duha. Oh, dili jud kay magbuwag kay. Matagyak jud ka ng Yapo purma man lang ron. usag-usa. Nalipad ko nga nagbalik sila. Kay Steve ato pareha pa ito sila nato. Gani, Upol pod nga vlogger. Bisaya pa biya to si Kwan. Oh, idol beto na ako silang duha pod. Diba? Angay Bisaya po to, pareha na to mga Bisaya. Diba? Angay po na sila mag-uli sila kay Oo, naman sila anak. Naman sila anak ikaduha kanang parehas pa man sila may feelings usag-usa. So mayra pong nag-ulit to sila. Kamu kung mga lalaki good mo, ayaw good mo sige nag-diskarte laing babae. Di ka mo kung mga babae ko dapat pugnan ninyo mga feelings niyo. Dili mo masuko diha dayon kay ka masuko mo mulis nga gusto mo ting so ilong. di anta ka, abi nimo pasalamat ka sa mga babae magsilos. Kanang babae magsilos, ba't pasabot? Love mo. Og importante kayo mo na mo. Dili mo importante. Kamo po Dili mga babae, magsilos. o kamo po mga babae, ay pasobrain yung mga silos niyo. Gamay ra gyud dira mo ka silos ka dayon. Alangan ka nagpakita mo pag motibo. Kami mga babae, grabe kay mi psycho. Dali kay mi makabatsyag. Eh kamo po, piling po kayo yung gwapo mo. Kamo po mga babae, piling po kayo mga murag kamura may permis. Kurik, kami permi na lang sayo, kami mga lalaki, permi na lang sayo. Yung una, permi na lang kamo yung sakto. Alangan. Kay inyong pong ipabatsyag na mo nga kamo. Di mo mukutin to usa. Eh, kamo po mga babae po, pareha rin ba itong mga lalaki, babae, good. Pero pasalamat lang mo kay kami mga babae, bisag sao mi pagpasakit, dali kay mi maluoy. Muhatag og chance. Kami po mga lalaki, pareha naman po na. Mga lalaki po, dali po kayo maluoy. Depende mo na sa gugma, malakat to eh. Sa baka ni mo. Kay kami ko dili mo gubig na taguag sikreto. Ano, kan, pag-Christmas, basing matakdan ka ng, kan, yung tawag na virus. Dala na lang.